Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kibati ka bitaw? Tayo ba, prasa ba nang imong gipangandaman? Anong murag magpagwapa man gyud ka? Giset ko og blind date sa ko, amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus, sagun sa isuloob ni mo, iyan mga good. Ingon ka, wako'y angay. Wait, klaro ni mo eh. Oy, asa ka oy? Kaila! Diin ka man di ka na. Dito mi ni Kaila small ma. Nagpauban mo siya kung ako good. Ngitag sa nina. Unya, usugot lang kag-ingo na ana. Ha? Nak, naibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mawasin ako. Wilbert. Painsaw, Bay, nakoy good news. saan na? Mauli na ko nas Pinas, for good. Mo ba? Mayo nun ba? Sugatan ko sa airport ha. Kanusap ka muli. Karong Domingo ko mo mabuti ha. Anong Miss Kayla? Nga, nagsige magsulob og shades din suit sa office. Padahong siya dari sa kong tipol. Palihog ko og double check, ani. Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? What lang? Ngano di ay? Magkag-amoutan na ang shades din suit. Sige. Akong tangtangon, ha? Happy? Anong hubog magni mo mata? Chika ta later, nig-out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyon mo. Oo, lagi. Kitambo ko no ko. Yung putang bugod. Chabira. Na-offend kag bitaw ko. Sus, ay tuwa niya eh. Lakas tong kawan. Wilbert, gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tayo duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Mabuta ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tang magkuyog. Aron makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni Guman. Sige ba? Bye, si Kayla. Kayla si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nari kay gwapa ka ayong umiga? Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O saman, di ba tayo mga to? Or napakay-planong musakay ug balik sa aeroplano, bay? Tara. Ano sa, Miss Kayla? Milagro kayong wa mo chat. Magsayki mo siya pauban. Labi na kung wa mi duty. Pero karon, wa. Ako tawagan, be. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibigit sa mi. Hoy! Kaseryoso ba ni mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow, strikto hagod ni mo, good. Pero nahibaw ko nga malipay ka ani ako isulti ni mo. Kami na ni Enzo? Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Mauna. Ma, Giing na
naman bitaw tika, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi mong amigo. Aw, pasagdalan sa dako siya ma kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na sa kuha na. Happy good kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe kitsa ka-caring ako ay. Mayo nun. Abi ni mo, ang gipangita na ko sa usa ka lalaki. Naana niya tanan. Hinoon, butan naman din ako amigo. Wa pa ko makadungog na mabay na siya. O kung nagdahon na gani ko diya kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato tagklabo niya. Ha? Okay na din ni Kayla ba nga maglaba? Di man na ito paybaon. Oh. Tiganan si X-Ray. Wow! Lahir ko kayo mga pinera. Bay, Oh. migan ako sa Kayla. Saan nang imo? Binuang na din yung imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na kaila, tanaw mo seryoso ko niya. Panggaw mo na ka? Ano mo magbaga? Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta ni mo panguyab eh. Wala ko choice. Sa mo choice? Siya rin pagi para maduol ko ni mo. Usa? Usa ba ang ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga kang gusto ka riyan na ni Kayla. Kaya magsige kang giskot sa iyang pangan. Siya ba mo pa yung pirmi? Unya, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Nganong kinahanglan pa magkang magbinuang niya? Kaya yun ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Usa? Nabayot na kainso? Dugay na. Pero mas gipili na ako nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong panagabigo. O mawa na lang hinuod ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mga gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra. Libaw ko. Pasalo ako nga mao nagibati na ko ni mo, Wilbert. Yan na yan guys, sadungan ninyo no, ang handong manat sa usa ka awit. Agi ni Wilbert no. Sama sa atong nadunggan. Let me happy across the sky. Mo ni guys ang atong pwesto. Ayan guys. May space. May negosyo guys. Barbecue. Siomay o balot. Yan. Suba ka. Tingko. Kinsey.
Gamay hotdog. 5. Tarong ka magtibok ba? Okay ka mo palit. Kilo 5. Paparit ka. Na, awa, bakit kita ang piso na eh? Kaya imo ha mang-iisa. Pila ka is Diyos. Isa. Dira niya 14 lang. Isa ka is Diyos. Bilang ako sa nagpas. Dugo na ka. Oo. Kuha. Ano kayo sumay daw? Rot naman. Sara, yaman naghanong ba? Yaman ang putlog ba? Los ko dito. Pan. Pwede kilag sila pang plongga. Ito bulaag dere. Okay? Nang lood na. Yan naman. Magi mamansin. O, di mo pansin ako. Okay, ginapon ako siya. Itambay na mo dere lang. Kaya mag-barbecue ako. Laibay ako doon customer. Wala naman Tambay. O, diba? Okay, abay naman gano'n. Ano ito lang? Dahil. Oo, maturo ko ng gabi lang. Nagani iring ba? Nikat-kat sa lamis. Wala naman Mo na yung manghod na. Ay, kuya, ang iring. Sa dira na. Di ba? Doon gano'n. Wala na kayo. O, di ba? Nagbago na siya. Sa dira na. Pero kung cancer, yun, no? Ay, doon, iring. Oh, bugaw, yun ang iring. Oo. Sick, no? Pero kung may concern, sa daera na. O, di ba? Ngunit kay Digag tunay. Tapos. Wala mo lang naginigitlong sa manok. Kaan. Naran. Saan butang Kada kamay nga na ko dali. mo? Robin. At makatusok ang... Yan ito. Ako ba na uli? Hindi na ulan. Tapos. Pila to 30. Wala na mo isa ka. Duwan lang tapos ni. May tapos dari ako sa dina. Hindi. Ano na? Okay, Jess. Wala mo lang lagi nagpurtahan dari. Ganyan gunitahan na. Kuhan bitong na. Garahe man na. Garahe man ito akong... So yung car. Car? Cardong. Ay, baka ito. Maganabi ko sa una dito ng barbecue. Pwede na bantayanan. Diri bantayanan, manggo di ba? Kaya di ba maklaro? Gawas pa dito kung bantay. Yan, di. Pero, kung ibalik ko na ako ang motor na pod, kung manapit pambayan sa mga bugoy niya, tutlokon ba yan? Electric pa niya, ang basa, mawalan. Butong sa to. Hindi rin na lang ko sa gawas ko. Nastar na ba yan siya? High peak. Kaya mo ito nga nag-barbecue. Isa din ang isa kaning ani. Ay kanang duha kaning ani. Paliton ko. Ano ya? Oo, balik pa. Tulo siya punitan tong bitis. Ano yung mga ito? Hindi na ya. Paliton ko na.
Gis. Oh, Lagi, Gis. kasi 5 naman na. Jis ang isa. Ay, ang. Isod po. Sige na, kanang ulitin. Gis. Tinay mati, ay tinay ay may isa. Ay, toro. Ano ko? Duha. Bot! Imagine ko na. Maangay din yung dapat niya. Sakaya kal puligya na daw. Ah, Pila? 15. Ano lang? Sige. Ikaw na may nagbantay yan. Sige ra daw. At least no, nalingaw naman po ka no, kaysa nagpaabot yung buhat. Ikaw, sige, ginawala ka. Ito, makalingaw biya, one po nagpaypay. Wala kang trabaho? Wala kayo. Na-from ano, Cover na? nabimbot. Ako man nabaho eh. Puol. Tapakit sa'yo. Magiging mag-eskwela daw nga. Sigod ka lahat. Tingisin mo tulog. Nice, malaki. With aircon na. Hindi ko katugon ka. Nasigarag tindog. Bili mo katugon yan, nasigarag tindog. Huwag yan silutan. Cancel! Doon na lang ko kay barbecue, balot, shumay, napakoy. Dahan. Makapokus po ko sa akong YouTube channel. So, sige, upload. Padili siya islander. Jordan. Ano daw? Daw. Mantugram. Kaya og soswe. Kuan. So, babinda ang taglaki. Wala pagbantay, kaya ako para ako malingaw. Silupin mo. Ha? Wala man niya. May nakatsos. Nalata na niya akong kuwan. Yun na lang. Alam, dili. Taman tilaw, krimay na ako, basta ako mukaon. Ako dito mukaon. Naalala ko na. You're welcome. Oo. Mapulaan ko diri ang mapulaan ako ng Gisano Brand. Malimot yun ba? Iba siya. Doon, pag dahil na ko resign, nag-inquire man ko itong aficionado ko, mag-open man sa branch shop. Pat yun. October 22 ko nagsugod yun, ihawak ko, February 22 man. O di ba, more natunong yun no? Marang ituloy yun ba? Pero wala, nagkataon lang yun siya. Stop place for man. Hindi na kami nabalik dito. Di, awol naman. Time na ni. Tulo ka adlaw, wala na i angay within 3 days kinahanglan maka-file na resignation. Nya kay 3 days na ako. Oh, aw. Meaning, ano po plano ko rubayad sa Gisano City eh. Laya pa na. Nasura mo narbaho. Pero sayang ba yapat what if mapulaan ko diri. Hindi na yun ang katrabaho dito. Yung sana ground po. Sabi tawag na kasi. Pero di na lagi no makapokus ko sa akong YouTube kung napasagdan kasi. So wala pa ko na narabaho mo gismi lubi akong buwan ako. Ngani mo video? Kailan ko no? Kautan akong sweldo sa YouTube kada buwan so pa ko na narabaho. Dara oh. Asan yung gilihalang dere? Paluto ko lang. Anang grade? Paluto na. Ilan dito? Namoy kuan, namoy silubin. 20 na. Ay, masin.
Bago na. Ibo. Kailangan din naman siya. Ang tama niyo eh. Kasi kamayat. Okay, Pastor B. Gira, tama na. Wala na, Susan. Gira na. Sige, magigimay. Ako na. Bukod lagi ka na, wala na nagkadimao. Okay na na. Mura, ubok. Gira na. Sure, Maya. Jadi, good shit. Kaya kanya. Halay, kayo itong mga kanto, mga paa. Pork na tag cheese. Mga paa ba? Lamil ba na? Ginagawa mga kaya, mga kumprer, mga tao. Kwarta. Kailangan mo pala pa. Ba't ko rin ito? Ano ba ko? Binta rin ba na? Bahan sa ulo din. Uli na lang. Pinla, register lang. Passport ko well. Naraya, 25. Tama, Will. Tama sa nato. Uwilan? Buta na, buta na. Binan na uwilan, te. Uwilan ka. Bayan ako yun, ha? Muna, dayo na kayo. Hindi na sa indaan.